Mao din ni siya ang asin tibuok nga proudly made sa mga bulanon. Unsa first time jud kong makagamit ani karon, ja excited jud kong mogamit na. No kay ikaw kuno po'y part ni siya sa history, so dili ni siya basta-basta asin lang, kundi asin jud ni. Anyway, maadjong adlaw ni jong tanan, o di ba maadjong gabi kay gabi naman din siyang video ha. So murag para paring hapon na juning ang giluto karon. So ang lutoon karon is lumpia nga nay gulay unsa karne. So atong suwayan karon nga magamit ta og kanang asin tibuok as our seasoning salt. Atong saksihan kung sani ba jud ang mga panglasa ani patok pa bagihapon sa atong panglasa. So mo ni siya ang porma sa asin tibuok no. So awas jud tong gitilapan kung parat ba jud kay para ma-make sure jud nato kay basig tamis di ay. Nya karon di madagbanggod kay arang gahia jud siya. So muna awa na lang ni siyang giduk-duk. So para jud murag ma-powder jud para ini sprinkle na nimo sa asin dali lang siya malanay. Pero og katong murag gapabukaw gapalata gajud ka og baka o pwede gud mo ilunod siguro ng tibuok kanang tibuok asin kay inana man daw kuno magamit og kanang asin silang mama sa una silang papa ug storytelling lagi sila about sa asin tibuok kay grabe jud ni sa part sila sa ilang history. Diya karon gitagak na ang gulay, nakalimtan ang karni. So karning baka ni siya nakalimot og magbutang man ko karning baka no. Butang-butang po kog kanang tawag aning gulay. So aw na lang gipadaplin ang gulay adto nya aw ang murag gipaluto-luto gamay ang karni. Busa no siya gi-mix. Inana jud ko every time jud ko nga naay kanang naay mga karne-karne ba iuna jud ang karne igisa murag ipatios nimo busa na mo siya i-mix all together. So ano ato anang gi-season, ato anang gibutang ato ang asin tibuok nato so gidugmok nato siya so dili na gusto siya tibuok kay og tibuok asin nato ibutang ani atong ginisang gulay di ba day pod murag kaugmaan ta busa pamahilis kay ara jud siyang gahi kung aw siyang itangas jud nimo murag makatog jud po kag baligjes kay ara jud gahi atong asin tibuok za after ana imo na siyang irap sa imong lumpia wrapper unsa makaingon gud ko og mga nilikitay jud og mga lumpia how jud ko aning dapita kay kana man kung huot jud ko mo mulikit og mga lumpia unya paspas pa jud kay og katong mga egsuon o palikiton og lumpia luag dili pa jud mga pareho mga sizes so makaingon jud ko nga how jud ko aning dapita di ba unya karon dili tanan no girap no kay murag kaugmaan jud og ang irap ni tanan so nagrap ra kog mga pila ka pieces nga igo lang kanon namong gabi una nya ang the rest is awan na siyang irap ugma kay syempre ako ra may garap no kay di man ko musalig ani mga igsoon kani mga manghod no ho kay syempre mga manghod may nabilin sa amoa di jud ni sila kahibog mga inani kay kana ganing mga kuan og mga suman mga inana wa jud ni sila alam jud og mga inana kay dili lagi ganahan og mag-observe
So naluto na datong lumpia no, so giasinan ra ning cucumber, unsa nagluto pug ko og fries nya giasinan pud og asin tibuok para jud matagamtaman jud nato ang asin. So sa giingon og ganiha kani ang mga manghod kay sa edad na ho before ko niabot sa para sa ilang edad kay bawo na jud kog mga mga likit-likit o mga suman kay bawo na jud ko anak kay when I was before their age jud ug na gani mga tapok-tapok ug magluto-luto og mga lumpia gani mga igsoonong mama. Sige jud kog observe sa kilid sumo na nga makaingon jud ko nga cooking is a choice jud no, so imagine ang choice nga ganahan kang ma-learn kay og dili jud ka interesado sa usa ka butang dili jud nimo siya makuha bisan sa pa ni maglurat. Oh, majong buntag na sad ganiha gabi man to. Kanya karon magluto ko karon og aros kaldo kay para ipang snack kay sakto jud kay gawan uwan dong panahon na. Unya wala na siyang giasinan gihapon sa asin tibuok, nya gilunod do na siya kay awan na siyang palatan kay mag-need ta og kanang chicken broth karon. Kay para jud lami jud mo jud atong aros kaldo. Kay sakto jud mo kay pagkagabi jud ani before ning buntag ara jud mo kusuga jud sa uwan mo aram punuan jud mo sa mo ang tawag aning sa among basak o mo nang traktor gaturtol jud taman-taman si papa. So kinasaktuhan kay murag bugnaw-bugnaw ang panahon kanang murag makulimlim so murag lami jud mo kuan itawag aning ihigop-higop og kanang aros kaldo ug nay mahigop. Kay basin di mo tawag ana musudjop ang sabaw ba mo jud kay mahigop luto ra jud. Nya karon nalata na nga to ang tawag aning manok kay whole chicken man ang gigamit sa warang gikuha na siya kay katong iyang sabaw nga katong nilatan adto no lutuon ang bugas. Okay para jud nuot sa lasa jud ang ato ang tawag aning aros kaldo dili na ta mag-need pagsani pang mga pampalami kay basta gani og kumplituhon ra jud nimo na sa iyang mga kinahanglan no may maggamit tag whole chicken unya maggamit tag mga kompleto ricado nga mga panakot na kinaperpikan jud na jamo. Unya karon ato ra nang gikaraw-karaw kay lugaw man ni siya kung sa atoa pa lugaw man ni siya aros kaldo kay aros kaldo pinasosyal ra man na siya nga pangan di ba sa mga Tagalog wa. Pero lugaw gid sa atoa kanang lugaw kay asin-asin ra man gud nya karon naluto na ang ato ang katong lugaw sa ora na siyang gipadapin nya gitilawan na ho nga kani siya awarang katong asin gikan sa manok ang gitilawan kung lami na ba jud nga basig wa pa no tudo-tuduhi og asin ba pero lami na jud siya. Makin ko ginuo ko I'm proud of myself. Di ba nya karon gagisa na ko ana kay syempre kay wa man nato gigisa una ang panakot no so gagisa ra ko natong luya sibuyas nya nakoy ahos nya gibutang ra no sa tawag aning sa kaldero katong gigam-an og lugaw. Nya kay para jud manimaho jung luya adto nya aw ana siyang giasinan sa asin tibuok nga atong gidugmok. Grabe jud niya. Sa una man gud storytelling silang papa ko no. Ina maglugaw na ko ilang lula ko no. So kato yung tibuok jud nga asin ilunod jud na unya. Ako an kwaon kung okay na ang panglasa gani. Adili pa ibalik sa tong asin tibuok niya karaw-karawon. So inana ko no sila maglugaw sa una. Munang very amazing ya kani kay okay untag murag pang barangayan ni atong gamon kay inanaon nato nya kani kay mga good for 3 person ra man siya kay pang snacks man mo ang trabahante. Unsa karon ug na gani aros kaldo nagready na pug ko ana og mga kalamansi katong mga onions o di ba perfect kinalamian jud kung lamian jud ni aros kaldo no labi na og kanang kompleto ricado kanang tangan nimo og katong dahog sibuyas unja na ay kalamansi Ginoo ko makahilakas kalami promise kana gani mo magtawag mag-layover gani ko ng airport anang naiya terminal 3 na wa ko di ko mudong ana mga Jollibee adto ko aros kaldo murag kompleto na jud ang gabi makakaon ko aros kaldo nya karon nanguha sa di kog kamunggay kay magsabaw man ko unja.
Abi ninyo di na ko mutingog no. Nabusog na magkukos aros kaldo. Di na unto ko magsabaw pero sayang manggubutong ka ng tao katong salin ganiha ba kay dili man to tanan no gibutang gud kay pira ra man taon gilugaw no ho. So karon is magsabaw daw kung manok karon nga butangan no mura bag tinula ba pero dili kompleto rikado kay mo kag tinula naman to yung mga kapadyas o di ba sayutis kani kamunggay ra jud siya pure kamunggay ra jud. Nya karon nagready ra kog panakot gigisa ra no ang ahos nya nahutdan man di kog luy ano pero okay ra kay katong manok na nang puto siya luya so murag baghatag ra puto siya glasa kay gilat-an ba na siya ganiha nahutdan ko kay giunsa to gigamit pinangadso pa dito sa silingan tong luy-an o ganiha so gisabuan ra na siya giyagbutangan og mga kamatis yagi tilawan arang lamia kung nga o pa man ta kunaw man og timpla pero lami na jud siya kaayo na makapanawag jud ka sa kalami nya karon gibutangan no na additional kay para jud mo balancing jud iyang lasa ganiha lami na jud to siya og ganan kag dili sa mo parat-parat ako kay pakiparat man ko so gidugangan no siya asin so gibutang na no ang kamunggay kay para murag mo complement mo balancing jud ang iyang lasa kay ang kamunggay pait-pait bitaw na siya so muna nga murag mo balancing jud na siya mo nang finishing na jud ang kamunggay no ilibutang kay para di pud imong tantong nga malata jud siya so ara jud siyang lamian. Lamig gid ang kuan oy asin tibuok. Lamig gid siya. Everything's perfect no from making my lumpia until here. It's perfect jud no. Kay abi ba na og magkaparat-parat kung kuan kay syempre. Asin tibuok ba na wa ko masanay sa asin. So but it was perfect. English yan. Ara dyan mo yung dunguga sa baki, no? Makadungog dyan yung mga dili taga-probinsya ni Makujapan, jud sila kay sana guro mga naningog. Pero kaming mga taga-probinsya, mga taga-bukid, sanay na jud mo yan ang tingog sa baki, tingog sa mga sana paminyat, mga nana, tingog sa mga kilid-kilid. Sumura na siya white noise na mo. Hindi ba? So naluto na itong sabaw, mga una data. So gaban na, kung arang baskaha dyan mo ang kanang tawag aning ang luto kay ang pag umangkon mo'y gadungag ani arang baskaha mo ba gisabuan ni siya or giunsa ba gigisa. Di ba? So na mga on sa taon ni human nananatog na ko kay gabiin naman. So buntag na sad so mga on na sad ta kay syempre we're human and it's part of our it's part of our growing up. Syempre insan man nato pag growing up ug di ta mga on oy. Pero karon gabasa-basa sa jud libro kay para inong bright ba. Okay ingom gud sila kani magbasa-basag libro, mga bright kuno sumo nang gabasa-basa sa lang jud pug ko. Pero saya na dili ba ko makasabot no mo na awan na ra i-close na ra man ang libro. Oy sumo nang magluto sa raman ta kay murag basta makasabot pa ko diring dapita. Kay usay na mga English dito kasabot ba. Pero man ang try until you succeed. Di ba? Ya karon ang lutoon day karon is pansit. So makita ni Diyos ang mga inislicean pang pansit damo jud kay moingon jud ka og pansit tinag-as jud na siya kay dapat muudson kas kanang porma sa pansit kay ang pansit ba kay murag siya kuan ba panghabang buhay so dapat ang iyang mga panakot panghabang buhay pud pero ang karne okay ra na siya pina square o murag mo exempted ra ta ana niya. Diba? Kay para jud mabahin og tarong ang karne bagay itong tinag-ason ni matukan ta ng karne nya karon gigisa na nato ang mga panakot ana unya together with the karne so ina sa giingon og ganiha nga if na jud karne awa jud igisa-gisa una ang karne ana murag palutuon pa jud no na si busa ibutang ang mga dares nga mga panakot katong siling pang pansit ibutangan po na siya siling katong green kay para murag muhang siya murag nay mo paak nimo ba murag bawi ba nya karon gisabuan na no tong ang gigisa unya awan ang gitimplahan so dapat jud og magpansit ka dapat nay sabaw-sabaw kay unsaon na lang pagkaluto unsaon na lang pagka-mix sa pagkalami sa imong pansit kung way sabaw namuot ko katong sa una nga wala si mama kay Mundong Manila nya nang gipansit silang ate ug si papa naglali sila kay yung sila nga sabuan ba daw kuno ang pansit o nya di man motubag si mama kay syempre si mama naman kay mong pansit sa una so doon sila og di man guna sabuan kay pansit gani na bre sabaw ang pansit so nang ha. Basta namuot ko sa bata po ko to so na-observe po ko magtan-aw ra po ko nila no so syempre wala mo ko magagawa kay bata lang naman ako ya karon naluto na siya so ihain na natin ang ating pansit so og na restaurant pa ni siya taytulan ni dazon og pansit with asin tibuok di ba nya presyuhan na yung mga inana kay syempre asin tibuok pwede mo gamit liman ka ganing asin tibuok usa ka buok nga asin tag 650 ba palit no ani so
very special jud siya kay very ano ba mo yung taog limited edition nga asin. Wow. Di ba? Ya karon, naman na mga tog na punta kay kuan man gabi naman pod. Human ana is buntag na pud siya. So mingon na pud taog maadzong buntag ninsong tanan. So nanguha de ko ani og kanang ganas kay magganas ko karon. Usahay no kaning binisayan no murag dili masabot. Utro ko di po ko kasabot usahay, no? So muna og mag-istorya na gani ko, don't try to be intelligent jud kay di jud siya masabtan. So muna go with the flow na lang jud. Diba? Ya karon pag humanog ganas kay bag-atsaw lagi ko karon kay nagko ko ganas kay magganas ko karon. Diba? So awa na lang gi hugasan tong ganas mo tawag na mga dahon sa kamuti ba? Sweet potato. So awa na siyang i-blanch sa kanang gabukaw-bukaw nga tubig ni uban ani kay igon nila ipirito wala mi man og imong mag-atsaw ka ipirito nimo kay imbis kay healthy za mo tong imong ganas nimo nagkaana lang tuog ka ng oil no excess oil na inon so lami man tong imong siyang murag isalad butangan nimo og suka nya karon magama di ko karon og fried rice di ba with asin tibok gyapon ni siya kinaman tay bahaw pagkagabi so sakto za mo ga fried rice ra ko nga pinasocial jud kay nani siya carrots no so daghan jud mo ni sa og lamas unya syempre ang pinaka-special na to nga ingredients isang asin tibuok di ba sige butangan na siya itlog unya mo na to siya mix na nimo nya mura kuan naman to siya tawagan basta lami to siya kay asin tibuok jud ang gamit kay matud pala murag na pagka smoky ang lasa sa kuano sa asin tibuok so munang naadyo siya additional flavor nga lami nga wala sa uban nya karon gitimplahan na natong kanang ganas unza gapirito kog buwad kay para perfect jud ang atong pamahaw kay pamahaw man ni kay buntag ba ni siya pag mata jud ni diretso jud kog luto makita ninyo nga kamuta-muta pa jud ang naong ani di ba sa ampo sa tapos sa tamukaon kay pasalamat nga na another day gitag-antag another day sa Ginoo para mukaon og pamahaw di ba ana pa lang daan very thankful na jud ta kay kana pa lang daan nga nakamata ka tapos nakakaon pa kag pamahaw it's very thankful na jud kung grammar no so muna dito and thank you so much for watching and that's it this is Miss Cynthia Ini. Kasi ito. Gisi